Maayong adlaw mga bata. Ang atong hisgutan karon mao ang paningob nga pungan or in English, mass nouns. Unsa ang paningob nga pungan? Ang paningob nga pungan mga pungan nga dili maihap o dili madali-dali pag-ihap. Kasagaran, gitratar sila nga pundok, tiningob o kantidad aron maihap o masukod ang paningob nga pungan. Kinahanglan gamitan og kantidad nga pulong o panukod nga pulong or in English, quantifier. Mga pananglitan, sa likido na ay tubig, na ay suka, na ay mantika, unsaon man nato sila pag-ihap? Pananglitan, usa ka basong tubig, usa ka botilyang suka, og usa ka galong mantika. Sa mga butang, na ay balas, na ay uling, na ay yuta, na ay kahoy. Pananglitan, usa ka kariton nga balas, usa ka sakong uling, usa ka kaang nga yuta, og usa ka pundok nga mga punuan. Ang ikatulo mahitungod sa mga pagkaon. So naay klase-klase nga pagkaon, naay bugas, naay prutas, naay asukar, naay harina. Saan man ni nato sila pag-ihap? So pananglitan sa bugas, 5 ka kilong bugas, usa ka basket nga prutas, usa ka kutsarang asukar, og usa ka sakong harina. Adunay mga langyaw nga pulong nga nagtapos og S kung gamiton og pungway. Mga pananglitan, in Bisaya, 3 metros, in Tagalog, 3 ka metro, and in English, 3 meters. 10 pies, in Tagalog, 10 ka pie, in English, 10 feet. 5 pulgadas, in Tagalog, 5 ka pulgada, in English, 5 inches. 4 pesos, or in Tagalog, 4 ka pesos, in English, 4 pesos. Thank you for watching.